8, pansyan, panood na kay gabi ina. Ari nang pagdula sa sulod. Saman, mamina mo di. Pamili! Takong o talwa! Manood na rin eh, manood na rin eh. O sudli sa daghang gas ang lamparilla, una dagkuti. Kay mamuwaw, majud mig buhat og sarok karon. Di ba imo kong tabangan langga? Uy, ato ginitan na buhian. Magduwa, di pagkiat! O masahira na lang pala niya! Daghan na makilagas! Ay, buwag ina! Makaya na akong gingan! Tuwa na! Pasti ang gulong kaya ata! Nakayo sa lawa! Nahinda ko na! Magayo! Magayo! Wala tabalay, ugdaw na! Pasalamat kami na, kaki-up kami. Mga anak, mag-angkop na lang kita ni San Narciso. Ayaw kawala sa paglaom, ayaw kawala sa pag-ampo, susama sa sarot, kita magmaliko.